Nagduog na sila oh. Nagduog na silang duha oh. Nga lablab ramong duha. Nangansa naman boy. Nagidiwang maninuon mo nga sige na. Hinuon mo pagkaon buntag o hapon giniwang. Ito na nga kanan pa progahon. Hala ka pangit. Lang sa manay mo ang mata pangit. Hala ka. Muta-muta. Buta mangka ka. Sila siguro na jay sakit pa. Ang iro ko nga muta-mutaon. Kaya naman ko na sakit. Pangit. Pangit. Lang sa mo ang mata. Terus gudi oh. Magprito sa kusisda. Mikloy, good morning Mikloy. Pangabrihan man yung kurtin na kagabi para mana sila dahil sila magtago-tago. Pagisda nga pritohon. Gahi pa man. Ano ibutang sa kuwan, freezer. Mag-ayos pag-uban. Oh, grabe pugnawa. Kagingatan kamot sa kabugnaw. Bigang ginangag. Luto na ba? Luto na. Mikloy. Nansa naman imong hukot nga. Ningkabod nang po na si mong tiil. Di sige kuan abi lagi sa buka. Mana dyan na diyan magsigsunod-sunod din mo. Nanas Mingkoy o. Mingkoy! Mingkoy o. Naisda na rin. Tunggan ko na eh. Naisda Mingkoy o. Tangganon nun. Gamang lamisa wa pagajud nabalik. Kano sa mabalik sa 2025 kasi siguro na mabalik. Kara kag mantika makay magprito kos isda. Sasa paglangis. Hi guys, madyo buntang ni jong tanan. Ako na po ni Jejin Versan family. Na ako na reserve kay gaprito na ring isda. Yun tos gawas. Kasi dyan ironan sa katong matang pangit nga gamuta-muta man. Mana lang kumpuan nga. Kung balam ni pinagpuhod na kasi. Ano mo wala? Naglabalaba ka din naman ni mo. Kaya. Okay, ubo-ubuhon man ka. Hindi mong nahuna, raman na. Kusog pa, kaya pa ni mo imong nahuna. Pero si mo ang lawas, di na kaya. Ubo-ubuhon ka. Ha? Ulat ng aking mata. Mayroon ka ng iba. Wala na akong magagawa. Diba?
Naluto na guys agang pinirito. Yung nagpabugno kung kanunigian. Jagi jang baon. Tsaka ni wani nakadyogi crispy hara nang ipahumok kay si mama. Kare kay pinakrispy man re. Kasi dun ganahan man pinakrispy. Kasi ning takluban. Kaya pas gaya nagilis pa. Nagsungkabo ni Mingkoy. Mingkoy! Waka kakawat og isda no. Logi Mingkoy waka kakawat og isda. Sige na sila sunod-sunod. Kasi magibugno-bugno na silang duha. Apa kay kamunggay dari kay manguha ko kayang sabwa sa mama ko ay sabaw. Napay kamunggay diha pa madaginot. Kuan sabaw ni mama ba? Katong pritong isda babutangan, madyo laman na isabaw. Hindi, mang kuhan ka na ko. Yehe, bago na silang ligo. Naman nagligo si Pangit. Agduhan na pud ka. Gagmay may mga ligo. Naginot sa ko dari kuhan guys. Kamunggay. Hala, maligo na si Brownie. Umot na sila. Ginot tadari. Hindi na naman ay madaginot gamay kamunggay. Kay si mama way sabaw. Ang siyakan to pang sanga to si babaw. Mutaas to, di naman pud makabot. Siyakan. Ang problema, makaabot ko. Gode, ready na ka maligo, Gode? Ha? Ready na? Mutanas ba raw ni naligo na? Si Pangit tumot na gimuhang muta, be? Be, patano si muhang muta, be? Hala ka na, unsa man ay muhang mata, Pangit. Ba't na ganyan gilang mata pa mura na mag-Amerikanog mata na blue. Mo sakit sa mga iro diri bay dina speakers ko dinara lemon. Hala ka Pangit. Mabuta naman ka. Hala luoy laman. Be, patanawan be Pangit be. Ako nang gupitan na yung mga buhok ron sa mata. Di ra ba magpatanaw? Pangit, patanaw ko sa mga mata be. Hala ka Pangit. Nuwi lamang ka nung nainganan ni muhang mata. Sa itambaw na pa. Ha? Sa itambaw siyang mata. Balo? Inaanak mga iro diri. Mura namang kag-Amerikano. Sa speakers so inaanak ko. Mama siguro nagiingan ka katarata. Oh siguro. Tiguang na gadyo ka Pangit. Tigi katarata na ka. Magharos ako na rin kuhan guys. Kamunggay kay magutan ko. Pero itong isda raya mo ang sudan, way sabaw. Kinanglan si mama na isabaw. Ah? Baro ni murot pati. Harka gamatoy. Mulay ilis kasi Pangit. Uwang na. Ura man pumubaki. Para magkagamatoy. Sus, ginoo ko. Nasa? Ganahan swimming. Kasi mamatay nun. Ganahan swimming. Oh. Para kabuatan ka, di may takliguan. Oh? Ang ilang may planggana. Andam na Gode, kaya ikaw sunod Gode. Humot na ka sila. Magwansa ko guys, magharos ako na rin kamunggay. Ay mga kanina. O kanya. Are sabi. May pasa pa niyo, be. Tuwalya. Asarang ka ito lang tuwalya. Diyan giligo. Okay man siguro nito, ya, be. Ha? Kanaram mo sa baki mo. Natural ako. Kasi baki. Isa. Baki na yung tiyo. Gatrapo na. Ay mo patay-patay ha. Ang ikaw, ang nagiligo. Ay puta, nalitong. Nagisang tricycle.
kalibngan. Pagkamaya po siyang balod langganan. Agilang higdanan, maro pa dyan kaliguan. Manahan na sila dyan palit-lihat sa planggana. Maitak lagi rin sa paliguan. Maitok ba? At si Brownie lagi, di lagi maitok. Nagay, si Goody, tawa nagtubig. Murawag bata. Nabasa na daw sa pagkakatuan. Swing! Tulog po pa kaniya. Swimming! Si Brownie lagi, ganahan lagi mag-swimming. May lingkot pa ikaw, palimos ka. Iyak mo ganas Goody. Very good, presko na sila. Pero ag nagligo, di pa presko. Baw pangaslem. Pakaligo. Dana na sila kamaintan man na sila dihadapit. Ako butang-tang kartono kayo, mainitan sila. Pa! Balon. Balon ko no. Gusto nila may balon-balon. Pagdali ulit kina ko ikaingon kabayaran ko ni mo 50 kay mag-print puro nagan ko gi-print. Ano, dagan na naningil. Buntag pa lang, dagan na naningil ah. Balon pa, pang-print pa ko. Nandiyan na laban amahan. Mga jog baon. Pang-print. Mga lang sa akin. Napagidyang mga gamit niya guys. Wapa na hipos. Tansa ko. Gusto nila ng bukay ko, na kay bawon. Yagi sa may muhatag ni mong baon. Ikaw. Hindi ka na tagaan na hagbaon. Gitiguwang na ka. Ano gani, isaray mo ang taga Ikaw hagbaon. lang say, kuhan daw kay, nagpaligo pa ka daw na ka. Sintiyaw kayo. Huwag dagan pa mong taga hagbaon na. Ngaot kasi mo ang ugoy ka to. Asa ni nga, utano ni. Nakasakay na? Nakasakay na dyan ma? Ikaw, Brownie, madagiligo ka, luyang nung ka. Para makong duga dyan maho magligo. Mo nang dugay. Ngano na pa? Sobra sa... Luoy mo na itong mga naampon oy. Doy man po eh, kaysa namatay ni dito, wala ginikana, kaya daligsan rin ginikana namin. Kamu silang matay. Nalaban lamang gajud mo. Taon mo, araw mabuhay ko. Bahalang nagkaniwang, makuha lagi na sila basta mapurga na. 3 months naman siguro na. Oo, wala ko sa tao lagi. Ito nagunang purgahon, pwede naman na purgahon. Nabito tuningan nga pwede na daw purgahon. Magsipangit ra. Patuan ka, nagay mo na ijang mata. Ako rin ang limpyo sa yung buhok. Ay tagunting be, habang di pa sila ko anak ko. Diyak kuhay sa kong tangad ka. Kuhay sa kong tangad ba? Ayaw, ngunting nga, dumi ka doon. Kaduot man eh, kaduot ganin sagbot na ni gunting-gunting gahapon. Igunting ni sa tangad. Tangad dya, pilipog si Bojas. Uy, si Mikloy. Naginahinay, hala ka Mikloy. Saan naman yung imuhang hukot? Nga. Mingtipas naman eh. Pasaway dyan ka Mikloy ba? Saan naman ni Ron? Ipiko, imuhang kamot. Hadyo lagi isuot ng imuhang kamot diha. Hindi ka maglisid-lisid. Dyan kang ka pasaway. Kani man gud mo hangkuan kaya pa maning kaluag, di pa siguro ka pwede magbutag ingani kay luag pa man kaadyon nimo. Manam-anam naman kag layas. Nara ka jo gawas kay na. Na guys, nalor na natag si Boja sunod natin ang tangad. Mugwasa tag prito, ito ang subakag prito. Duha ra ka buka ang kuan isubak. Naumot na nakadyo. Kanay nga narana pero nang lami ha.
na na guys, nagatangutan. Nalunod na nagkuhan kamunggay. Nanay sabaw agatang Mother Earth. Kaya kinahanglan na isabaw per me. Kanagatang isda. Paas manok. So na sa kagmay pa mi aga mangitawag daling kuan. Kaning nasara to. Kaning tangad kani. Ang mangitawag na sa una paas sa manok. Kaya mamay tawag ni tatay nga nagisubak ko no sa amo angutan pa sa manok kaya magsige man pud migutan sa una sa gagmay pa mi ngani ito na luto na guys, maghuwat na lamang kog maingan silang mamahaw kay mamahaw na mi mga kalat ni Junjun na padari diya pa na nga ako ni Pulsun. Ito sa ning kuha ning mga kalat-kalat. Salamat sa Ginoo. Manapog panisikay-sikay sa kabuntagon. Si Junjun, busy mo po Junjun dari oh. Anilhig, parang ka very good. Very good boy. Huwag niyang tularan. Kasi mong ibabada na sila ang kananan sabon. Mamahaw na kunumi. Mangukad sa ko. Handa, natumban na kay nara magsunod-sunod. Sorry Mingkoy, natumban na noong kada. Ano sig sunod-sunod? Ulit bahaw. Dalang bahaw. Balik na lang na ibang minukad. Bahaw magay mong kanon. Kamatanan ba dodong mana? Bakit doon unan tadaan? Kay Luis, magamangitag bahaw. Hi guys, good morning. Hala, biyay-biyay ko na basta kay kanal yan yung prito ron. Mingko yung makakaw na naron. Patang diha. Diri na ma. Sabaw. Pagdaan kutsara. Duha. Ma, diri na ma. Og tasa nga na ay inidit. Kaya mainam kong kape. Hali na ma. Oo. Pagod na duha ko na. Okay, last minute. Saka makuha kong kape ma. Hala, pabiyay dito mi. Kapatay mama. Anak, mama dito. Ay, tapamoy pa rin. Morning guys. Morning. Mamahaw. Tama na, dakuan niyo mong kwan? Dakuan niyo ka? Morning guys. Mamahaw ta guys. Mamaw na. Tula lang tag isda og utan. Kape. Mamahaw ta guys. Good morning mga guys. Mga guys, good morning. Mahaw na ta. Kahuman sa buto-buto. Nabuta-buta. Aking trabaho siya sa kadlaw. Sige ragkaon. Kaon katulo. Wala na mga pobre. Kaon. Katulong sa kadlaw. Kaon rin kalipay. Kami at nga. Mga gato tanaw mga lato. Aga pa nga kasakit sa mga kwantay. Sige silang kwan. Kasara mga yun. Nahuna sa ilang kwarta sa ibutang. Kita, ang ginahuna na to, ibutang. Akong kwarta, ibutang sa tiyan. May kwarta palit o palit sa makaon. O.
Ano yun mo magduaan ng akong kanina, buang ka. Bira-bira, mas buang. Sabag ka. Ganan ulit naman kanina. Lagot ko gana gabi nga. Pagbira na ko nga, bugat magsus di atag. Hindog ni mo? Ilabya ko pada. Hindog ni mo? Oo. Miklay? Oo. Buto lagi. Ah, buti ko. Gabi, kiwan sa mukhaon ka pa. Katang kay pangkaon. Hindi yan. Yurot para magyud. Makakalinis. Wala! Secret nga akong ka. Dagan taman to. Wala sa mukhaon ka. Muti siya ma-high blood no, kay mukhaan pa magsagkanon pa kagabi. Hindi lagi. Ha? Sa white tulog yun? Tulog. Ang kuha naman, yung 31. Nakataas mo ulas dugo ng Ay, gano'n. ano naman lang to. Alaw, tanawa, wata kabipi ka nun. Kung nag-BP man ta, kung ano itong ija, 130 sa pin. 131 na lang. Basta ba lagi ito? Bata pagkatap, dugo. Tanggi mo, gano'n na. Nabay basta ang high blood. Kuhaan, manggulo lagi mo ito katong sige. Lulaw ito. Tapos pag dijang dugo na, agahak, tag 119 raman. 120 nga na. Nakataas na sa dugo ng 120. Lagi dyan, umabot to 145. Tapos pagdugos ng papa, sinabara natin, anong sa Diyos siya matoper mo, siya ito yung pipihan. Mosos ba? Ito sa pinabata pa ko na nga, sige mag-exercise. Kaya hindi gani mosos, ipa-check up, yung anong taas sa dugo. Yung bata pa man. Ay, mga kabataan nga rin pagdugay mo ito. Duro pa sa high blood. Ano, sa edad nila, hindi pa nila napanon mga bata. Yung edad na nagpala nato, usa pa naman kayo, ramdam ng lipong-lipong. Pa-check up din na natin, og silitas na isang dugo. Obserbaran sa natin, patugog sa Diyos. Huwag mo gihapon, ito na yung pa-check up. Dapat sa palas 9, matug na. Yan. Na mabot ko kadlawon. Ano? Tampal ko akong mag-study. Yan, tumagon mo lang ko nga. Ikaw, dugay ka sa matulong. Alang, sama na. Magkuhan ko na siya. Ikaw kunong, magkuhan. Ano kung taba. Agyo ko mga bata. Kahit pangsi. Mag-unsa na siya. Tamot na mga Magumurat. lisod na kay mga lison. Gawa sa mga bata, hindi seryoso. Hindi seryoso mo kayo. Ang gani. Ganang project, layo pa gani ang kuwang, ihimo na. Ito kay unor sa siya. Ito kay imong anak nga unor sa sabi mo. Yung anak nga unor sa ning kama. Honor of really proud ko kay ning eskwela tarong. Ano bagay? Well, honor. Proud lang ka na honor. Pasalamat sa eskwela tarong oy, bulakbol. Balag maunor og dili basta eskwela tarong. So, hindi na pwede pasagdan ng isang dugo nga perminta ako. Nga ano na, bata pa. Hindi man na normal na isang BP nga mabot to 145. Hindi city anyos pagod na. Pero barang, ang dugo na to lilay man. Kung silbaran gani, o di gyapon na muus, ito nang ipa-check up. Ano yung nga na isang BP, bata pa. Manglaba ko rin sa panigayan, labunin. Simong ka ng prutas. Grapes kan ka? Baon? Inugasan na to, pa. Atong kanon ng bayabas. Ito siya ng kwaon. Kaan kas bayabas pa? Apple na ko ah.
Ay ko kapol eh. Ako sa kanan, natando kong ngipon sa init. Yung kadyos naman yata ang katong biyabas. Na. Yung kadyos na. Makaduot ka siguro Dani. So, wadyo. Di lang nato yapi lang liso. Kanirang panit. Ako daw pa nila. Di ko daw. So, wadyo. Gaan lang. Good. Tamis na ba pa? Magsakit lang akong lagos. Ikaw, kaya ba? Hindi ko rin ang ngipon na po niya. Tagtagpan guys, biyabas. Ako ngipon na ngipon. Kung ano yung suot. Parang wala nang iso dahil sa nagabong pa na. Doon kaklase ang grapes na iliso, na po iliso. Mama? Mas mahal tong iliso. Kung saan mapunta magpa pisog sugar. 1,040, ay kuha na, magpatis na po sa iyo lugar. Magpasting na pagkama kay basta nga paano ba yung sugar? Napay kapajas mo, nalutong na siguro pa ng isa. Nakalibang na kama. Ngapon. Kada adlaw na. Kaduha ko ng libaw. Dapat kada adlaw jud ka makalibang. Hotel na yung bali ng lamesa pa?